Okay, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta manghigala ni nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw. Uy, Bernes naman din eh. Bernes na, kumusta naman mo may higala, no? Maayo, kumusta naman dias Luzon, no? Pasti lang kusugas kuan kuno din na, pero ni hinay-hinay kuno gamay, no? Kay Super Typhoon Inday ba yan, no? Inday, hinay-hinay ra Inday ha. Ayaw kay pagkusog din ha. Kay maluoy tas mga tao. Ayan, no? Nana, no? May mundo na kanatong tanan. Ani ang kita mahigala ni na atong programa sa kahanginan. C.O.A. Catechesis on Air. Abino arita magigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. CBCP Beyond Walking Together, Beyond Walking Together, Cardinal Pablo Virgilio David says, synodality also mean knowing when to stop. No, sa ito pa, kanagong synodality magigala walking together. But matod pa niya, apil po sa ato apong bantayan sa synodality when to stop. No? Kaya basin ba, huwag din na po ka maumuhunong muna gisulti ni ni Cardinal Pablo Virgilio David. O balita mga higala gikan sa Vatican, Pope to Iraqi youth, be Christ life and hope in a wounded world. No? Sa ato pa kapag medyo ang mga Iraqis, ng mga batanon ng mga Iraqi nakikita malagi kaniya dito sa Vatican, yung naniya nga himua ang inyong kaugalingon nga mga kahayag ni Kristo nga maghatag og kining paglaom sa kalibutan nga sa maron. Ayan, no? So na, no? Munay mga balita karon mahigala, no? Okay, padayon ta mga higala, mao kadto ang balitang simbahan ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Abino, arin na ta manghigala sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon mausi Santa Veronica Giuliani. Santa Veronica Giuliani, no? Abino kini si Santa Veronica Giuliani, taga Mercatil, Italy. Unya, matud pa, dunay kini ni nakigkuan siya, no? Kana bitang ni nagpamimbro siya sa Poor Clares nga directed sa mga Capuchin. Unya nahimo siya nga novice mistress, deng nahimo siyang kining abbess. Sa mga abbess mo ra pangulo ba sa usa ka matud pa monasteryo sa mga Poor Clares. Unya devoted to the Holy Eucharist and Sacred Heart of Jesus. Unya gani no sama kang San Francisco nagkabaton po siya ning stigmata. Ayan, no? Stigmata. Kana bang mga samad sa kamot o sa tiil, no? Si Kristo ba, no? So, bihira ala kay tangsala, talagsa ra kay mga ingon ni ala, no? So, karong adlaw, may higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, nga mao si Santa Veronica Giuliani. Abi no, padayon ta sa ato ang mga buluhaton ni ining kabudtuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Okay, no? Pero ari na ta manghigala sa ato ang topic. Sa may atong topic karon. Ang topic na to karon is matud pa the missionary nature, you know, the missionary nature of the church. Ayan, no? The missionary identity of the Catholic Church, no? Kini bang pagka-missionary ho nato ba? Bueno, kini gibase nato ang kining gitawag nato nga missionary identity of the church. Binase kini sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. No, matud pa diri nagkanayon ang atong Ginoong Hesus, sa inyong pagpanglakaw himua nga akong tinud-an ang tanang tawo sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mato no? Sa inyong pagpanglakaw himua nga akong tinud-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Sa tupamungad to gyud sa tibuok kalibutan ug matud pa
himuon ang pagpangalagad, no, muna, no, outreach program ba, pero whole world, no. O niya kining mao nga kasuguan ni Kristo, formal kini nga gidawat, no, sa simbahan, sa matud pa in the teaching of the Second Vatican Council, kini bitang ad gentes, no, kung sa in English pa na to the nations, no. Matud pa ang ad gentes mao ang missionary activity document, missionary document promulgated in 1965 in religious content. Yan ano, sa ito pa, sa agentes gidawat sa simbahan nga mamahimo siyang missionary. Okay, no? Nya, pangutana, unsa man ang four main pillars of the mission, no? Kung mag-mission man lagi daita, unsa man ang upat ka mga dagkong gimbuhaton, no? Isip usa ka misyonero. Number 1, proclaiming the gospel. Ayan, no? Nya dunay mga grupo nga mao yun ay ilahang apostolate, kini mga SVD, no, Societe Vermi Divini, kining gitawag na to Divine Word Congregation, no, preaching and preaching the faith, no, muna ilaha nga mga apostolado sa mga SVD, no. O niya another pillar of the mission is building churches, establishing local communities, and ordaining local clergy. Ang nagsunod gyud ani, no, kanang mura mo maubay ilaha nga kining apostolado, mao kining mga Franciscans o mga Dominicans, no, kay mo man di ilaha lagi ang apostolado. Nanya doon na po humanitarian outreach, kini mga charity, healthcare, and poverty alleviations. Ang mga daghan kay sila, pero ang kuang kining gitawag nato og na klaro gyud kaayo mao ang mga kining Camilians, no, o kining Sisters of Mary, Sisters of Charity, no, kini bitang grupo ni Mother Teresa, no, mo po ni mga grupo nga nangalagad gyud no, isip mga humanitarian outreach, charity, healthcare, and poverty alleviation. Unya doon na po mga grupo po nga ang ila pong fokusan mao kining educational works, no, schools and faith, no. O usa na niini ang atong ang kita gyud kay nato mao kining mga Jesuits na Society of Jesus o kining Salesians of Don Bosco. Kun ay subay kini, no, kay kuan man ni kanang gitawag nato mao man ni ang nahisulat diha sa agentes nga gikutlo po nato gikan sa missionary activity of the church. Ang four main pillars of the mission mao nga proclaiming the gospel, church, pagtukod og mga communities, ordaining local clergy, o kining mga humanitarian outreach, no, kini bitaw mga charity, healthcare, poverty alleviation, and many others, no. Muna siya ang mga gi-maintain yun nga trabaho apostolado sa kining Camilians o kining Sisters Missionaries of Charity, no, kining grupo ni Mother Teresa. O niya, kining educational, magtungkol ng mga eskwelahan, pagpalambo sa pagtuo, pinaagi sa mga eskwelahan, o niya, ang nag-major po na ni mga Jesuits, kining Salesians of Don Bosco. O niya, sa parokya, of course, magkapanguntahan na kita sa kuan man ni Father, sa international level maning imong gisgutan. Una, punta, ining parochial missionary activities, no? Sa parochial missionary activities, ang number 1 ni ana, integral faith formation, cultivating a deep life, affirming faith that translate into social justice and everyday action. No? Sa ato pa, kining usapod sa mga misyon nga gihimo sa simbahan diha sa parokya, no? Mao kining paghiusa sa pagtuo ug sa mga kalihukan. Kini pa mga social justice ba? No, kana bang dunay mga social justice and everyday action sa tupa, dili lamang pagtuo ang atong tutukan, kung dili apil usab ang mga buhaton aron pagpadayag sa atong pagtuo. Munay integral faith formation sa parokya na. Unya, empowerment of the laity. Kini bitang pagkuan gyud, kining gitawag na to paghatag gyud og pagdasig sa mga ordinaryo nga mga parokyano nga matud pa mamahimo gyud silang active agents of social transformation.
Ano? Bino ato niya ning tagsa-tagsao na to ning pasabot mga higala, no? O niya, number 3, active presence and participation of the poor. Usa gyud na, no? Nga ang mga naa sa kanabitang laylayan, mga poor, waton pas mga Tagalog, ang mga nandyan sa laylayan, makuan sila, mamahimo bitaw pud sila nga may mga lakang gyud, may mga activity gyud ang simbahan alang sa mga naa sa laylayan ug sa ato pa na mga naa sa kilid-kilid, no? Unya harnesses the transformative power of the poor among us. Sa ato pa, usa di ay gyud sa mga buhatonon sa simbahan isip usa ka misyonero, mao gyud ang paghatag og kahigayunan sa mga kabus nga mamahimo usab silang parte gyud sa kalihukan sa simbahan nga diin maoy makapaligon usab sa ilang pagtuo. Kaya apil man sila, no? Involved man sila. And the next is the family as the focal point of evangelization. No? Kini bang i-strengthen gyud ang family values of treating the family as the basic unit of the church. Mura ginaw importante gina kayo nga dili lamang ang asawa ra, dili lamang ang banara, maoy mamahimo nga matud palagi mas strengthened pinaagi sa misyon sa simbahan, kung dili mas maayo gyud nga tibuok pamilya. Ano? O niya, building and strengthening of participatory community. Muna ni ang BEC. No, nga ang mga communities mo participate or mo appeal gyud sa mga kalihukan sa simbahan. Participatory communities, no? Doon ay mga communities pero di man pugod mo tabang sa simbahan, mura ba o gitawag nato do na ba exclusivity ba? Nabang murag maingon nga dili ra mo apil diha padre kay naman pud mo amo apod sa grasya dili na sa mao, no? Kinahanglan nga doon i-strengthen gyud ang participatory aspect sa mga komunidad nga mo kuan gyud ta mo participate gyud ta sa mga kalihukan sa simbahan. Unya, integral renewal of the clergy. Of course, providing an ongoing spiritual, theological, pastoral formation for priests and religious leaders. Importante gina no nga kaming mga pari na gyud may ongoing renewal kanamong mga pari. Ayan, no? And ang sunod is ecumenism and interrelationship. No muna nga the church in our mission, we should provide underlying unity and peace with other Christian denominations and religions. No, kinahanglan gyud nga dili ta matig-away mo na ka sila si Father Darwin, no? Ang tan-aw gyud nako nila gusto ra gyud usab sila bitaw nga mura bag mo-promote ang kining gitawag nato malinawon nga relationship sa laing religion. Kasi si Father Darwin magkatawa-katawa ra. Kining uban nga mga laing relihiyon nagsingka-singka na sagit-sagit na, pero si Father Darwin kalma ra gyud kayo kay gusto gyud niya nga i-promote ang unity and peace with other Christian denomination, no? Father Darwin, believe ko kay nimo do ha. Di madali ni si Padre, no? Unya animation and formation for mission and goals. No, fulfilling the global ministry mandate of other Christ denomination. Animation, sa ito pa, ato gyud ga paningkamutan nga mahulma gyud, ma-animate ba, mapalihok gyud nato, no? Ang panghuna-huna nato nga ato yung suportaran ang mga missionary outreach sa mga kuan, mga misyonero ana, no? So these are all the parochial missionary activities. Ato pa sa parokya nga daan, doon na sa mission di ay doon na gyud pang international, no? Muna nga na doon na gyud tay mga SVD, mga Franciscan, mga pang international nila ha. Pero doon na pud tay mga localized, mga diocesan movements, and especially na gyud tay mga parochial missionary activities, no? Binubalik-balikan na to ni sunod semana ha, kay nindot biya puning naa gyud tay kahibaluan kita murag relax sa takayo, pero nandun na pagiday angay natong buhaton usahay nga walang takabalo. Okay? Salamat ug mayong mudto sa ngalan sa itong talahon ng obispo, Bishop Polito B. Cortez, Station Manager si Father Ramaata, ang akong mga kauban ng mga pari, labi na gayon si Father Ubing, si Father Tunton, ug si Father Dami. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Kadami Akab, manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!